Hi, hello mga kabisaya. So mayong adlaw o mayong gabi sa tanan. So karon lain kaduhang yugto sa atong sugilanon bagong bayan. So si Aisa iyang nahimo ang pagsupak sa iyahang amahan ug nilarga gyud siya ngadto sa Manila para sa pagkita ug usab sa iyahang hinigugma nga Kristiyano. So ubani ko ninyo sa pagpaminaw para mabuo nato ang maong sugilanon ni Aisa. So, kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, lihog ko subscribe o click po sa notification bell. So, dili na ta maglangan. Ato nang isunod ang intro aron ba na nato sa pagpaminaw ang sugilanon bagong bayani. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayon na karon ang sumpay sa suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Aisa. Gikan ko sa pamilyang Islam sa Zamboanga City. May hinigugma ko sa Manila nga usa ka Kristiyano, si Bernie. Nipauli ko aron ipananghid kini sa akong amahan apan labihang suko ani ini. Wa na gyud ko pabalika og larga sa Manila aron manarbaho. Ang kanin akong kauban sa trabaho nga si Ate Francisca mo'y nitabang pangitagpagi. Gibuya ko nila sa gingalan og aman. Nisupa ko kay naa naman ko'y gimahal. Unya, gitabangan ko ni Ate Francisca sa akong mga plano nga maiskapo sa kahigpit na sa akong amahan nga ri kanako. Matagaroon ko niya, mabati ko ang mga pagtulisok sa akong amahan nga ri kanako. Sakit, pintok ug hait kaayo siyag sinultihan. Andam kay hapiton ka ni Aman din hiyon yung alas 2 sa hapon. Ama Bandrio, Ay ang pagbalibad ay sa. Gusto ko nga magkasuod yun ka mo sa imo nga pamanunon. ngano kinahanglan man nga naingon ini, Ama? Isip sumusunod sa Islam. Hangpa ang gugma o ang pag-amuma ni Allah. O imong matubag ka ng mauni mo nga pangutana. Ama Bandrio. Sige na, Aisa. Panganda malang sa date niya ninyo ni Aman. Buotan na kaayo siya. Nga nadamay aning akong problema. Bauran ko ikaw. Ayaw gyud pagpakasayo pagsulti ka nga man bahin sa Kristiyano nga imong nakarelasyon sa dito ka pa manarbaho sa Manila. Ama Bandrio. La ilaha illallah. Allahulala. Ikaw, kay nagbasinupakon ka man ni Allah. Iya ka untang pasayloon, Aisa. Ama. Allahu Akbar. Silutan gayud ni Allah ang magtotoo nga maluibon. Traitor. Usa ka kasumusunod nga dili matinud-anon sa Islam. Jaman ang gusto nimo nga atong siruyan. Ikaw, agad lang ko nimo aman. Kay nasab ko'y seryosong pakiksultihan unya nimo dito sa dapit nga taon-tuan. About on jaman? Unya na lang. Mahibaw ra lagi unya ka. Okay, sige. Magpahangin ta adto ta sa baybayon.
Okay ra ba nimo? I'm sorry. Pero kinahanglan ka mahibawas matuod. Kay nga nun, naaba di ay ako angay nga masayan. Makasasa kung sumusunod sa relihiyong Islam. Tinuod na. Wa ko magmatinud-anos kasuguan ni Allah. Nahimo ko masinupakon. Tungod kinahigugma ko sa kadili magtotoo. Nahigugma ka sa ka-Kristiyanos, mao ba? Oo. Og unta. Mapasailo ko ni Allah sa akong pagsubay og sayop nga daan. Aiza, Naan ako hinigugma rito sa Manila, aman. mangutan ako nimo. Lisod na bagay yun di ay nga ako higugmaon? Kunwa pala'y laing na nag-iyas ako kasing-kasing. Tingali, dili ka lisod gigugmaon, aman. Salamat. Salamat kay nagamatinudanon ka. Palihog. Ayaw ka mo pagdayron og hatag sa tawri. Ingnang imong mga ginikanan nga mo atras sa kasal kay dili ko angay nimo. Nakadayi ko sa talagsaon nimo nga kaisog. Aron itugnan ka na ako ka na nga bahina. Tungod kay buutan ra kaayo ka nga madamay sa akong mga problema. Mao ka na rason kung nga nang wa ko itago nimo kamatuonan. Kung unsa kong klasiyas pagkababae. Hello? Ate Francisca? Aiza. Ay, pastilan. Pag ready na kay maong na kini ang pinakakulba nga part sa imong kinabuhi. Ate Francisca? Alas 5 sa sayong buntag ang atong flight. So be sure nga alas 3 nga to sa alas 4, tuan na to sa airport, okay? Okay, te. Salamat gid kaayo, te. Ay, salamat. Kaya nakaiskapo ragyod kas inyo nga wa mamatik di sa ibong amahan. Bahala na si Ala ni akong gihimo, te. Tana sa check-in counter. Dali. Aran ato na lang ta paabot og boarding time sa departures lounge. O, te. Gikulbaan man ko, te, uy. Tingalig maapasan ko ni Ama Bandrio din sa airport. Uy, hala. Naamay nanood nga taga-aviation security group. Dili ka ikaw ang gipangitaan na nila, Aiza. Ti, tingod sa may maayon akong buhaton ini karon ti Francisca. Dili ko gusto magpakasal sa tao nga bisan gamay wa ko mahigugma. Guilty ba ya gud kaayo ko sa kong nahimong mga sa Priscilla? Way kabutangan sa kong kipati nga kahadlok adtong hikayuna. Unya, Krapihang kahadlok yun ako, ti, uy. Naarde ko na sila gi-check di ay. Tara, ti. Pastilan. Padayon na, tati. Salamat nga nakabalik ka nga nis Manila, Aiza. Ni-promise ko nimo, diba? Si Ate Francisca na Bernie. Siya ang nitabang nako. Hi. Ako na si Bernie. Dagan nga salamat si mong naimong tabang sa kong girlfriend. Nitabang lang ko sa akong suod nga higala. Ang pingibig din taon nga akong suod kayong amika, ha, Bernie? Mahal kayo na ako kinis, Aiza. Mga, di yun ako kaya nga mawa siya sa akong kinabuhi.
Wow, ka-sweet. Makasana all man lang punta, uy. Nahiba ko nga dakong sa kini akong gibuhat sa akong pamilya og sa among pagtuo. Pasayloon na ako sa akong mga kaliwatang samal Muslim. Ingon man ni Allah. Dili naman tingali kinahanglan pa nga mularga mo ngadto sa ato sa Cebu. Dinhin na lang gud mo. Pa, Nicolas. Napadi mo'y kwarta nga magamit. Bernie, ang savings di ay nga under sa imong pangan. Gisalig ko man to nimo. Aiza. Dako itong kwartaha, diba? Sulti kini si Aiza kung giunsa nimo ang kwarta nga iyang hinaguan, Pirne. Oh. Bernie, sultihi ko. Ambi ang passbook kay akong tanaw na. Kuha na, oy. Nayabag susugal kini si Pirne. Kung akong badlongon, masuko hinoon kay lagi ko no, wa ko'y labot. Kay dili akong kwarta ang iyang giwaldas. Oh. Bernie! Nagtuo akong tarong ka! Gipili maganit di ka! Aiza, pasaylo ako. Pero kibuhat man din mo na ako! Nilao man at ako di mo kay tarong ka nga akong gikaila! Irresponsable ka man dahil dako! Kano sa laki ni magsugod ha? Kano sa lang ni mo gisugdan o gwaldas nga akong hinago ang kwarta nga gisalig na ko ni mo. Di na ako makontrol ang akong kaugalingon sa pagpanugal. Sukad lang na itong natangtang ko sa akong trabaho sa opisina. Mauday nga ka rin ng mga place lain. O nagsige ka na nagpasalig gahapit na ka makatrabaho balik. Kinanugal na di ay ka. Aiza, sorry. Ayoko gikapa. Nasuko na ko pag-ayo ni mo. Distansya na ko. Kitigalig maunsa pati ka. Palayo na ko! Aiza, mahal kita ka. Pero ang butugod sa una ko oron, imo kong mapasaylo. Pasaylo agyo ko, Berne, nga akong gisulti aning Aiza ang matuod ni mo binuhatan. Papa Nicolas, andam naman sa kong magbago sa kong pagkatao. Unta, mapasaylo ko ninyo. Labi na gindi mo, Aiza. Wa kay pasaylo nga mapaabot gikan ako, Bernie. Wa! Aiza! Day! Aiza! Ay, pastilan yun ni mo, Berne. Kung namati ka pa lang sa ako mga tambag, diligid unta ni maingon na ini. Panikulas. Gipili gyud unta ka ni Aiza. Gibalik yung kaniya din hibisan og. Dili na gyud unta siya pabalikon siyang amahan din his Manila. Apan unsay imong gibaos? Ha? Unsay imong gibaos, Berne? Unsa? Nagpaminaw man lang ko sa iyong kipanagsultihan ni Bernie, Papa Nicolas. Ay, pastilan. Ako'y nauwaos gibuhat ni Berne di ani buday. Saksi gyud ko kung unsa ka kabuutan, Aiza. Kausara ko masalig og tao. Humaniya kiniguba. Wala ko'y kahatag nga lain pang chance. Dili na ko. Unya, okay ra ka din sa akong gipuy-an? Ote, salamat ha. Ayaw ka na kunahuna, oy. Nahibaw ba gid ka ha, nga ni aragid ko permi aron tabangan ka, Aiza. Nasayop ko sa akong desisyon. Gisalikuay na kong akong pamilya o ang pagtulunan ni Allah. Mas gipili na akong mutiwalag sa Islam tungod ni Bernie. Apan pakyas man ko sa akong gilauman. Ayaw na lang pagbalik sa imong trabaho. Pang-apply na lang uban ako para sa Dubai. Naamang kay passport, di ba? Oh, maayo ka, ate. Kung desidido ka na gyud nga dili ka na niya, mas dali kang makamove on kung mularga ka sa layo. Og dito ka magpakabisi sa trabaho.
Salamat kay wala ka maglikan ako o kaya dito pag-ibuhag ako nga tawag ng mga ina. Kuan, sorry gid kaayo aman. Niatras ko sa iyong gikasabutan ni Ama Bandreo nga ato untang kasal. Isap na taga, Aida. Wala kaya ngay nga kabalakan ako. Ang imo lang nga ama, walay kabutangan jaya nga kibati nga kasuko. Karon diha kan imo. Aman. Isipa ko nga labi nga suot ni mo nga higala, Aida. Nakalitan kay ko sa kunapati kay kani Aman. Ingon ni adto kabuutan ang kadugo na kong Muslim nga akong giayran sa gugma Priscilla. Mga kasama atong sundan ug pagpaminaw ang laing sumpay nining suwatampo ni Aiza nga gipadangat dinining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Daganas sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.